ang Monterasas de Cebu. Gipasaka na sila og kasong kriminal, although usa ka inila og tinahod kayong environmental planner, environmental advocate diri sa ato sa Subo. Niingon, ang kasong kriminal gipasaka batok sa Monterasas de Cebu maong labing huyang nga kasong kriminal nga mapasaka. Doon mas lig-on, paunta, mas seryoso paunta, mas bugat paunta nga mga kasong kriminal, wa ipasaka batok sa Monterasas de Cebu. So nagduda siya, ang tuyo ini aron pagpanalipod, dili ang pag-prosecute sa Monterasas. Munang iyang giauhag ang DNR, labi na ang legal department sa Environmental Management Bureau sa ilang central office pag-review ini binuang nga kaso nga gipasaka aron mapulihan ni mas lig-on nga mga kaso tungod sa kadaghan sa kalapasan nga giingon sa inspection team sa DNR na himo sa Monterasas de Cebu. Mainly ang pagputol sa kapin 7 kagatos ka mga punuan sa kahoy, ang pagpabaya sa naguba nila nga mga detention ponds, mo hinungdan nga ni awas ang baha ug didahili ang yuta diha sa ubos nga mga mulupyo sa ubos diha sa Banawa, sa Tisa ug kasilinganan nga mga barangay. Gawas sa Monterasas de Cebu, daghan kayo mga irresponsable sa kundi man illegal ganang ilang mga upland development. Nisapsap sa silang bukid. Giupawan sa nila ang kakahuyan. Nganong ang Monterasas de Cebu raman? Mo'y gipasaka ng kaso sa DNR. Ipasalig ang DNR, ipasalig ang Cebu City Government, ilang imbestigahon ang uban pang mga upland development. Hangtod karon, why update ang ilang pasalig? Pila na kabuan human sa bagyo nga Sitino, December, January, ikaduha na rong buwan. Human sa bagyo nga Sitino, wa pay update na unsa na ang ubang mga upland development diha sa syudad o sa probinsya sa Subo. Na imbestigar pag hindi lang tarong. Magduda sa tang Mayor Nestor Archival, naingon siya, iyang imbestigahon ang Monterasas, diyang gipaninglan siya, siya, walang kumuda yung imbestigar, kaya nakauna namang DNR. Pero naingon siya, samtang magpadayon ang investigasyon sa DNR, maghibog separate investigation ang Cebu City Government, pag siguro nga masilutan yun ang Monterasas sa bisan unsa kalapasan nila rimo sa mga lagda sa local government unit. Kalit lang siya hilom sa Monterasas sa Cebu. Gipasagilan si Mayor Nestor Archival, doon na interes diha sa Monterasas. Doon na lote diha sa Monterasas. Mauna ni kalit lang siya kabugnaw sa Monterasas sa Cebu. Wala siya mag-imbestiga. Sa mga wanay update na unsa na ang ilang investigasyon sa ubang mga upland development. Niauhag si Mayor Nestor Archival na doon ay moratorium sa upland development, yet watay feedback na nadawat. Gihunong ba tinuod? Ang pag-upaw sa itong kabukiran, gisuspenso ba tinuod? Ang pagtukod ng mga buildings diya sa mga lugar nga dili unta angay na sudlan o mga negosyo. So, gawas sa Monterasas de Cebu, doon ay ubang mga developers gipasangilan na nagbinuang sab sa atong kabukiran. Nganuwa man sila mapadlong hangtod karon. Ang Monterasas de Cebu gifile na og kaso pero huyang ang kaso nga ipasaka. Nganong ang guban wa pa man makatilaw og kiha. Unsa man ni? Paukyab lang. Aron lang ingnon nga doon sila gihimo. Pero wagi sila tuyo pagparalipod sa atong kabukiran. Pagpadlong ining pag-upaw sa atong kabukiran.